Chuki as always. Hi, baby. Ako palangga, baby. Good morning, guys. Hello, everyone. So today is October 20, Sunday, 2024. So guys, padung na ko sa church. Simba may og 7 a.m. So actually guys, na duha guys, padung na ko dulhog din si mama, nanawag na ko nga. Naguna siya padung sa ubos din. Si Edjing o si Joanne kay ni Simba og 5 a.m. kay na siya duty. So kami alas 7 lang may kaya may palitong sa merkado. So the weather is not good. Tutanawa ang clouds. So kaulan nun din siya. Kaulan nun siya. Daan dyan ay gabi ang gabagulbol ang kalangitan. Nag-warning na ang dalugdog. So guys, nara si mama guys. So doon na. So nahuman na ang fiesta gabi sa Kubong. So karong adlaw is fiesta na sa zaman init o slob. Murag karon man siguro og ugma ilang fiesta. Hi guys, naami sa City Hardware. Na si Chuki. Si Chuki. Ikaw na. Kuha ang mga plywood o kung saan siya mura kung mga angle bars. Gagawin sa mga so guys po lang. So angat din guys. Hi guys, angat din sa bubo. Dili kay wala ka ulan.
guys, dami diri sa pagbumawa si Chuki. Ano ko yung namo? Ito. Kami gihatod guys. Super budget ka ulan. Ngit tayo. Ay kaulan. Oh, dito. Grabe talagong. The rain is so very big. So siya guys, kapit na mo ambak. Tabangig bitan. Ito nadasmag ni sa kuan. Nadasmag sa kuan diri ay. Oh wow. Nadasmag jud sini. Bitaron. And that's all for today. Thank you guys for watching.